Morning. So karon mga bay nato diri sa Don Carlos DPWH Don Carlos ta karon. Ano lang area. So magpalupad ta mga bay karon dire kay natay tan-awon. Ma-share mga bay, so 11 minutes itong bali record. So please napakita na ko ang aerial view sa Lake View Don Carlos mga bay. Lake Pinamaloy. So Lake View ang bantawagan na, pero Lake Pinamaloy gina siya mga bay. Kami nyo gabi ka nindot ang view sa ibabaw niyo makita. So kung wala tani, so di na to makita gin mga bay kung unsa gina sa ibabaw na dito sa ubos ng manggod. Di gini mo siya ma-appreciate kayo. Pero naka sa ibabaw, ma-appreciate gini mo. Unsa sa kanindot mga bay. So mao na ako ma-share ani nga vlog. So katong wala pa naka-follow. So follow na mga bay sa akong Facebook page, kung sa akong YouTube wala pa pud ko naka-subscribe. Subscribe lang. So kita-kits kasunod ato upload mga bay. Bye-bye!